Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na didto tali sa Russia ug sa Ukraine, diin daghan na kayong mga kinabuhi nga nakalas ug mga kabtangan nga guba tungod niining gubat. Iampo sab nato ang kalinaw kahusay dinhi sa atong nasod, labi na tali sa mga politicians nga nanagan ron para sa eleksyon, na unta magbaton sila sa Diosnon nga mga kinaiya. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, labi na ang namalit sa atong mga slots para sa atong kapistahan o para sa atong mga proyekto dinhi sa parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, kaluy kanunay aron mabantayan ang imong simbahan. Kay kun wala ikaw, masukamod man gayod sa kaalaot ang tao. Ubos sa imong panabang iiway siya kanunay sa kadaot ug aga ka nganha sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma ug Gomora. Panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat ug dautan, ug buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya, ug tabangi ang gidaog-daog. Panalipdi ang mga ilo, ug labani ang mga byuda. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kini dagtong pula, muputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kung magmasinugtanon kamo, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kon musukol kamo og dili patuo, patyon kamo pinaagi sa espada. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong
akong ipakita, ang makaluluwas na gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kaya ang imong mga halad, ana sa akong atubangan kanunay. Wala ko magkuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding, gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita, ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong bakba ang akong kasabutan. Bisan kung gidumtan mo ang pagpantol, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita, ang makaluluwas na gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? Unag-una-una ka ba nga sama ako kanimo? Badlongon ko ikaw diya sa pagpahinumdum kanila sa imong atubangan. Ang maghalad o pagdaig agig sakripisyo nagahimaya kanako, o kaniya nga nagalakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita, ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat na mga karga o gipapas-an nila sa mga tao, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga.
Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bukton. Og tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan o tahuron didto sa mga merkado o na ang mga tao mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining maong Ebanghelyo sahay mausan ni ang gamitog atake sa mga laing tinuhuan or kanang naglagot sa mga pari, kay dili lagi tawgon og amahan niya kamo, kay mutawag mamunamo og father. Mao na nga siya igo na mo anang kuan gi-warning ni Kristo na nga di gyud mo kasud og langit niya. Patawag pa gyud mo pangulo, dahig ani tanan, pangulos Pilipinas, pangulos lungsod, pangulos barangay, pangulo sa organisasyon, patay ni tanan hasta Santo Papa. Mga igsoon, ang punto ni Kristo dinhi dili ang titulo, kung dili ang desire, ang pangandoy, ang paningkamot. Unsa may imong gipaningkamutan karon, nga mahimo kang labaw sa tanan o mahimo kang alagad sa tanan. Bisag unsa pay i-title nato, basta ang atong kasing-kasing og mga buhat nangandoy og naningkamot sa pagpaubos og pag-alagad, bisag unsa pay i-title, dili na siya mo matter, kay kini manggong kasing-kasing mao'y hukman sa Ginoo, dili ang gitawag sa mga tao nato. Unang importante kayo sama nako nga pari, dili ko magpatawag o dili ko mangandoy nga tagaan gyud ko espesyal nga pagtagad, tagaan gyud ko sa tanan akong isulti tumanon gyud. Kung dili, mangandoy ko nga makaalagad ko sa akong katawhan. Nya og mo tahod gyud mo nako, inyo gyud kong tawag og father. Nya bisag unsay akong isulti, inyo gyung sundon, inyo sad nang kuan, inyo sad na siyang kaugalingong merito. Kay matod pa ni Kristo, ang dunay katungod sa paghubad sa balaod ni Moises, paminawa. Sunda ang ilang gisulti. O di sa ato pa nakatuman na mos pagsunod sa gisulti. Pero niingos Kristo, ayaw sunda ang ilang gibuhat kung nasupak na ni siya sa pagtulunan sa Ginoo. Pananglitan, musulti ang pare nga palit mog slat. Sama na, nasupak o nauyon? Ay siguro, pamalandongin ninyo maayo. Kay haron dili sad mo mga sipyat. Nga unsa may sukdanan nga nahiuyon sa sugo sa Ginoo, ang maosang pulong kun makahatag og pagpalambo sa atong pagtuo og kasuod sa Ginoo.
Kana bang makapalambo ba? Haron dili ta mapariha sa mga tao nga matod pa ni sa unang pagbasa, mura mog mga tao sa Sodoma o Gomora gasigig angkon nga kunuhay akong mga sumusunod, pero ang ilang mga gibuhat nakapawagtang na sa pagtuo. Nanglitan, palit mog slat niya atong gamitos kapilinya na karon konsekreta na gani na. Munas ginhawa ganing control sa crowd kay tungod lagi sa kadaghan ba sa muadto. Ana. Unsa man nganong daghan mang muadto sa to pa lambo ang pagtuo. So kamong tanan nga nakapalit, kitang tanan nga nakapalit og slot para itukod anang kapilinya og para atong gastuon para niining umaabot nga konsekrisyon karong Abril 4 sa mata sa Ginoo. Maayo ang atong gibuhat kay nilambo man, makapalambo mas pagtuo. Sunan ka hastang mga resorts dito o kanang mga puy-anan nga mga balay, full pack. Oh, fully book. Mura sag panahon sa Valentine's Day ba, ang tanang mga motels o hotels kuno fully book. Nisuway bita kog tawag ka usa pag Valentine's pagka 12 man siguro to, kanang February 12 or 13 nga kunuhay ba magpabuko, pero gidawat pa ko magpabuk sa gita tingali ko ato. Ni suway ko, uy, balibad man tanan, balibad gyud tanan, fully book na mi katong wala pay pandemic ba. Kay na lagi hungiho nga mapully book yung kuno na tanang mga motels o hotels. Ambot as testingin ninyo karon wa naman kayo pandemic, basig makaabot awa na lapas naman de sunod tuig na lang sad ana. Kadto dito kada 13 kanang kada 13 sa buwan kay mao man ay ato ditong kuan. Sugod adtong mga Disyembre hangtod karon murag lisod kay ka makapabuk dito og mga anang resorts o mga puy-anan kay mapuno-puno lagi. Di sa tupa ni lambo pagtuo. Mo na karon gi-control na lang ni naay mga wristbands nga ipang hatag para maka-appeal ni anang main event karong Abril 4. Magsugod man ang event ana og Abril 3 sa gabi. Abril 3 pa lang sa alas 12 mautoy plano sirad-an na ang quadrangle sa tong ground sa main ground sa Kapilinya. Namusod nag mga 6,000 ka mga kuan tao. Sirad-an na niya ang makasud katurang dunay wristbands. Niya nangutana ko na initial nga text nako si Father Lyndon Ruiz kanang Paris Priest sa San Remigio nga mao say main gyud nga nag-atiman ron aning atong Kapilinya. Ingon siya kuan kuno murag gi-distribute sa mga parokya ang wristbands nya mura kuno dinhi sa ato o pamsa ako pang giklaro sa atong official nga kuan gyud in charge mga 250 ra ka wristbands ang ihatag. So ang gikan dinhi maximum ra ta og 250 ang makaadto. Nya nganong gi-control man na ang crowd tungod kay dagdagan lagi kaayo. So kanindot ana kitang nag-donate ani sobra gud ta 30,000 sa record ba gikan atong pagtukod hangtod karong consecration sobra ta 30,000 ka mga donors katong namalit og slots. Di kita masud dito pero kasing-kasing sa Ginoo masud tang tanan gani kuwang pa munang palit pa kuwang nya dili ang pagsud dito, dili ang pag-apil ani ang consecration mao'y atong tuburan sa grasya. Usa lang na siya. Pero ang dako kay grasya kita nganing tabang niini nga hilom lang. Tingali inig adto nato dito, pipila ninyo ingnon dayon mo guard dito, asa imong wristband, ma'am. Nya maingon dayon ka, haladay wa ra ba ko ana maka pwede ko musod, di pwede. Adto lang sa kasdaplin. Ingka Lord, bisag dili ko pwede musod physically, pero ang akong gipalit na slots nga munas ginhawa gito na akong tigom tungod sa akong dakong gugma nimo,
na naman to sa imong record, na naman to sa imong kasing-kasing. So di na ka dito makiglalis, di na ka magsigigingon, ha? Di ko nimo pasudlon nga nakapalit kog napo ka slots para matukod ng naang kapilinya. Di ko nimo pasudlon. Hibaw ba ka day? Narang resibo ay, narang resibo. Nya itamparos dayon nimo sa naong sa katong gabantay ba. Ana. Nya do na pa kay merit dito. Wa na. Mo na ingos Kristo ang nagpaubos ipataas. Ang nagpataas ipaubos. Nya kinahanglan kuno ta nga mahimo gitang alagad sa tanan. Ug kitang namalit aning slots, mao tamong meeting dito. Pangutana ko nila, Father Sian, pila may imong VIPs kay atong tagaag special ID. Nako pastilan, Monsignor, og tagaan yung special ID, 30,000 na kabuok. More or less. Bitagae kog ID ana bisa di na madaoy, di madaoy. Mga 5 lang nako. Di madaoy. Ay di na importante ay tagaan pag special ID nga perti na nang espesyala nila dito kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Ang Birhen sa Fatima, special na kay na sila. Kanang pag-atin-atin diha, ay ko ana lang na physical na lang na mo na ingos Kristo. Ayaw na ninyo himua aron lang mo dahigon. Ayaw mo pagpakita sa publiko. Pero makita gyud daw. Praise the Lord. Pero ayaw na pangandoy nga makita gyud sa publiko. Ang importante ang atong kasing-kasing. Unsa may atong gugmas Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo ayaw kami tagda. Unsa to? Dira di ay. Sipyat. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sinan kana kinsa man ning mga matarong nga makakita gyud sa makaluluwas nga gahom sa Dios, ang mga taong kansang kasing-kasing nangandoy nga matuman niya ang sugo sa Ginoo. Wa ra gilaing pangandoy nga matuman ang sugo sa Ginoo. Daygon man o sawayon siya humanyag tuman, masabtan man o dili masabtan, okay ra gyud. So kamong mga asawa, tumana ang sugo sa Ginoo ngadto inyong bana, nga way pagpangandoy nga masabtan kas imong bana, nagamahal day kaniya, mao din ang maglungag kag sayo, ayuhon gini mo glaba ang iyang mga gisulob na nabulingon na, imo jung utahon og maayo tungod sa imong gugma. Nya mud-an gyapon kas imong bana, sa man imong nutawan diri ay danghang naong nimo mo ni hurot og limpyong buling ana baron. Ana kadtoy gusto nako unsa mo pa to nimo labhi sabaan pa jud ana. Sige lang dawata lang nya mulungag pag yug ka magluto kag para pagkaon way lami ani liwat nis naong nimo way lami ana. Sige lang saon man gyud nga ang lami niya kato namang silingan. Katubang to kuanan din siya balutuan din siya spaghetti nya maghinungitay dayon sila dito anaon nya og mo mansa diri tapuhan dig tisyo yang diri are mo man ay ingon anak ka sweet man ang mga kabit. Oh nang lami kay to ikaw anak kay lami sige lang ganang total sa imong kasing-kasing gugma magito imong gipakita og sa Ginoo nindot kay na siya kaysa kadtong ila ditong sweet kaayo hinungitay tuyok-tuyokon pa ng spaghetti ana-anaon suyop-suyop pa ana suyopon ba na nya magpalit pa gina sila milk tea nya usara ka straw ilang gamiton ana imo sa daw ana ba sweet kay na sila dito lami kay na silang patyon pero ayaw na anak pang una-una alagari na si Kristo diri sa atong kana ganing sana ebanghelyo gipakita giniya nga musunod lang kita aning mga tao nga kunuhay authority tungod kay authority man sila pero ayaw lagsunda ang ilang gibuhat. Tanang malipay jud ko nga kana ganing dinhi sad nisunod sad mo nako kay daghan kayong mutuo inigingon ako palit mog slot ako sad ni palit masad ko ana god palit masad ko karon ang atong
sos BF para sa atong pista na natay halin gahapon as of gahapon nga 1,300 slots. Oh, di. Praise the Lord. 6,700 na lang. Pero wa may nipalit og DOPS is BFMM gahapon. Basin pagkaroon mo sugod na mo palit, no? Ito lang yan na mahibawag na abagitay halin ato. Katubang para sa atong mga projects din hiba. Pero siguro alang sa ning pista kay masig di hinunta ka celebrate. Pero arang-arang na lang ni. Oh, SOS BF tag 500 per slot na naatay 6,700 nga available pa. Hangtod ni nato pamaligya sa Holy Week kay apil mang Holy Week ani mga April 17 or 10 ana horot ni. Pero ang atong panginahanglan nga dako-dako karon yung April 31 to March 31 to April 9 atong pista. Hutdan ninyong palit. I-appeal po ang paghunahuna aning atong once and for all projects kaning atong DOPS is BFMM. Kaya nga naman sa ako nang gikaingon nag-negative na ta sa atong church projects pero man hinunta gi-pressure pero anang tungod ba sa ato sang kaikog sa atong mga igsuon dinhi nga sige pader kay anugon kay nagdi na mabayaran yutaa kay magamit na nato. Sige hatag sila og ilang kanibang o pa man to sige man ta kapilinya may atong gi-focus di sila lang usay mo ini hatag og para ipamayad nato ani mga 8 million maning nabayad nato aning ato mga yuta mo nang nangapurma na diha ana so ato sa ni silang tagaan og refund nya una patapadayon og tukod ani mga structures labi na gid diri sa atong kumbinto magkuan beta ni mag groundbreaking ta karong pista atong hangyoon si Archbishop na siya mo groundbreaking diri may tag mag groundbreaking haron do na dayoy mutokod ako lang kutob ra ta groundbreaking nya wa na mo palit og slot awa na mahilis ra po ng groundbreaking wala na tay ikapatukod pero dako kay ko kumpiyansa ninyo mga buutan kay mustanan di san mo katugot nga si San Vicente Ferrer og ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario atong segunda patron nga mauwawan or maingnan ba nga na tugatugag tabang sa kapilinya nya silang parokya dili katukod. Kauwaw na to ana labaw na tang mga parishioners dinhi nga atong gimahal gining parokyaha nya karon daghan na kayo mo nga mga online parishioners bato gining tukuron pero kini mag-agad sa gugma nato ngadto sa Ginoo ug maunay sukdanan sa tinuod nga dungog o merito ngadto sa Ginoo. Una iguli ron ninyo sa inyo pagpakasulugoon na mo ha ayaw na mo panugo. Ana ako sad din adyo ko manugo aning sakristan. Mamalihog na lang ko dong palihog usban ang imong binuhatan kay kundili biya na lang dire. Anaon ako adili oy ko balik lang yapon dire kay aron makaton ka. Naon ba? Nya di na gyud kasabaan. No? Nitanaw na ko ang sakristan siya. Naot pa unta matuman ang gipamulong nimo. Isig lang tag kuan, isig lang tag panigkamot dinhi. Sa makauna lang og tuman. Di na lang ta magkuntis-kunt magtinulisukay. Karon bitaw kani ato mga politicians malingaw kay kung magtan-aw ng ilang mga post ang inig-post aring usab nindot kay sila nahimo kunuhay mo kontra sa tong usasad di na mao patakala na fake news na nasad do na sa to nindot dito pikas isulti makaingos to blibab mo ingon sa tong pikas fake news na sige sila tinulisukay sige sila og hinapakay lapok hangtod na gid ni mahuman ang eleksyon ug hangtod na lang sad moabot ang sunod nga eleksyon maunay gisaway ni Kristo kanang maong mga batasan maunay gisaway ni Kristo mauna sila ang mga impiernohonon nga mga pangulo kusog kayong manaway sa ilang isig ka kunuhay leader nya sa ilang kaugalingon way paningkamot nga mahimong tinuod nga sulugoon
Sige silang kuntis-kuntis kinsay kinadaghanan og mitambong sa ilang rally. Pero wa magkuntis kinsay kinadaghanan nilag gialagaran sa hilom. Mabati man gud nato kanang gialagaran nimo. Di naman na kinahanglan ako dito ko, ako'y gahimon ako. Kanang mga leaders o mga politicians nga magsigig angko nya butangan pag yung ilangan diha. Mga wa na yayo Kanang way ibutang. Nya dati daghang nakita, nya way gibutang ba? Nya daghan kitag nakita, ma-feel man na nato. Kinsa gud tayo makalimod ana nga public works man ang ilang gibuhat. Kana mo imo testimonya. Nya wa na lang nang butang-butang diha. Muna dinis ato, ako ginang gitudlo ninyo. Wa gyud i-announce nga donor dinhi. Lipay mo ana, wa. Ako lipay sa ana. Og nalipay ko nga naa pa gani mo donate nato dinhi mo palit og slot tag 100, naa pa gani 1,000, naa pa 3,000 slots, naka-experience ta ana nga nipalit nga magsigi jog warning. Pader ayaw biya gid in town i-announce ha. Nako ang resibo. Ako ayaw na ng resibo pader. Diha na lang na kay nahibaw ng Ginoo ana. Ni ano imo palit og tag usara ka slot pagkayaw-yawan pader. Ngano? Hasta pa nang mupamisa dinhi og di mabasa diri ang ilang pamisa, dadon pa mang resibo ngadto sa opisina, hapit na malang itamparo sa naong sa sekretary. Ngano wa man ni mabasa, ngano wa ni mabasa. Ayaw intawon mo ana, oy di na kinahanglang basahon gani diri. Kuan na lang ang ato kanang formality na lang nga gibasa, pero sa kasing-kasing sa Ginoo pagsuwat pa lang nimo ngan sa kalag og paghatag nimo pamisa, wa na registered na dito. Ayaw na lang nahuwatang roll call dire. Kaya usay masayop ra ba sa nag-pronounce na samot na gyud. Ang imong gihatag og ang kasing-kasing nimo nga naghatag maunay ma-register sa Ginoo, dili ang public announcement or publication na ng imong gihatag. Muna atong yampo atong mga politicians nga daghan unta nila kung mahimo silang tanan mahimong mga humble servants, maalagaron, labaw na gid ming mga pari ug mga obispo nga mulahi unta ni aning atong mga leaders nga mga garbuhon kay tanan nga magsigi og pagpasiatab anang among mga nabuhat kunuhay, magpaubos unta ming tanan, kitang tanan, kay mao ni gikinahanglan ron sa kalibutan aron di ta magsigi gubat og pinatyanay to the max. Tanaw ko sa gabi sa kanang naigipos na ang mga patay sa Ukraine gipanghog na lang atong dako kay nilang kuan siging hog nya ang naghog sa dito maglingo-lingo kay mga pulis ba ighog nila ngadto pamutos sige na lang hog murag gahog og basura ngadto kay mas grave na gyud nya ang mga kaliwat atuwa na diha na makwit na millions of them na makwit nya thousands of them ang gipanghog ngadto sa lubnganan. Di ta maluoy ana. Apil ng mga bata tungod ng garbo. Ni patay na ta. Ubaw na ingos Kristo, ngilad kay ng buhata, ayaw na ninyo sunda. Pero ang ilang gisulti, sunda lang. Pero ang ilang gibuhat, ayaw. Kay mo resulta na pinatyanay. Mindog na tayo. Mga igsuon, sa kanunay atong isalig sa Dios ang atong mga panginahanglan uban sa mapaubsanong kasing-kasing muingon kita Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, kaparian o relihiyoso nga magmabungahon ang ilang mga pagpaningkamot alang sa kalambuan sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga magmatinud-anon sila sa ilang katungdanan, ug sa kanunay ilang mapanalipdan ang katungod sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang ni atong nag-antos sa nagalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglakutay, ug nga mapanalikdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa gadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga ila nang madawat ang ganti sa kinabuhi nga dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom o guay katapusang Dios dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. There's one more thing I ask of you, Lord. It would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, if there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around, all around. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi niining santos nga misa, ubos sa imong kaluoy himuang ang imong grasya magpalingkawas unta kanamo sa mga batasan nga kalibutanon ug mag-agak kanamo nganha sa mga kaayuhan nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan,
dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalantunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, ang put sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang o pamaayo ba. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world.
Magampo kita. O Ginoo, itugot nga kining among pagkalawat magdugang unta sa among inanak nga pag-alagad kanimo ug maghatag sa kanunayng panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang highest honor nga ihatag sa Ginoo nato, taas nga dungog. Apan mahitabo ra ni kung magpaubos gyud ta ug mag-alagad sa tanan. Salamat sa atong maalagaron nga mga kaigsuonan nga nipalit nato og slots para sa atong Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer or SOSBF. Ang atong halin as of yesterday sa akong gikaingon kaganihan iabot na og 1,300 slots. Pakpakan nato ang namalit niini. 6,700 slots pa ang nahibilin nga tag 500 per slot. Salamat kaayo. Nya padayon ta sa atong pagampo nga magmalampuson kining consecration sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio karong Abril 3 o 4. Ato na siyang yampo, maayo panahon aron mas mabulukon ang maong selebrasyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.